Hi guys, good morning. Si Mario karon ang mag-prepare sa among sudan. Nya giluto. Ala, ayan ni hutda pagluto. Wala, napalagan na ni. Kuwain na Kaniyo, kuhaan na kanara, kanira ibili no. Dito na eh, bilang dito na. Dani na, apil na Dani. Bata ako. Ayan na lang pagluto sa hotdog ha. Kaya naman. Kuwai pa na, duha. Sige. Nya karon mato ko dito sa mga kawayan kay kagabi akong gi masakir to dadto kay para malimpyo. Nya karon kay murag man tag na paralyzed kay kagabi nagluto ko kay murag feel na ko jud nga lami mo kaon og ginamos. Nya kay naa man lagi ko ginamos. Nya naapod sad kamatis, daghanan pa nako kamatis. Karon nanakit ang akong juwin dani diri nga juwin. Ang diri kaganiha sakit-sakit siya pero karon nawala na. Unya diri pod sa kuan, diri murag sakit siya nya. Nag-inom ko sa kuan ana ang tanglad, nagpalaga ko ni Papa Mario. May gani sad si Papa Mario kay nilaga pod sad siya sa tanglad. Nya ang diri lagi sa kuan sa kanang labat namo kay napilay man na dadtong pag kuan bagyo ako ning limpyo unta karon nya kay lain na akong paminaw day nya need pud sad nako mutugbong kay naay parcel nga ni abot na ana sa balingwan karon nya kinahanglanon man kayo tua ug daghan kayong salamat ha Madam Jesselo sa blessing sa imong gihatag nga blessing ni Angging. Nya dani unta ako ni unta dani karon masakiron. Kay wala pa man ni na plaster dani ang mga kawayan day. Kuana dato nya ang uban ako nang gi lapugan. Lamurag sakit gid siya Sakit akong join. Gilapugan ako ang uban dani. Katong medyo na dili ag kagamit nya ang uban gibugha na di ay ni Mario ang uban kaganiya. Nya pa man ka kalayo. Nya ang diri kana anam-anam na day na siya kalimpyo diha pangkuhaon na tanan dana kay lingkuranan man na diha para malimpyo na nya nagulat-ulat pasad ko sa kahoy kay maghimo lagi ko sa labat sa tangkal sa manok didto sa katong dito sa luting akong napalit dito ra ko maghimo sa tangkal nya wala pa may kuan day kahoy nya nagkinahanglan na sa tada tuog kuan sin kay ato man buhatan sa balay-balay nila kay ingani lagi magtanom-tanom ta nya pangkay kayo na sad sa manok ang kato gani isa ka tanglad may gani kay wala na apil nila pagkay kayo nya mga labat guba na jud sad siya ang dito kinahanglan malabat na diha kay wala bayay kuan diri sa payag kana ang sira nya magkuan pa ko puhon sa sira magdiskarte pa ko puhon sa sira ug unsa nga sira ang akong ibutang diha nya kay ang washing baya kay naarasad sa gawas mao na nga hinay-hinay lang nya si Daniela wait lang Daniela ha am ra mo karon kagabi daghan kayo ang akong nabahog sa ilaha kay wa man sila paniudto parehas po sa amo magkaon pamahaw diretso paniudto nya mga manok dani sila nanggi batog kay maora man ni ang duol dani nga kahoy nya puhon pag matangkal na diferensya sad kung ang manok tangkalon kay ngano kung once matangkal na ang manok kuan niwang di man sila matughan og panuktok nya kung binuhian kay makapanuktok pa man sila asa sila magpaingon nya malagi nga lakaw na ako ni akay Ginoo ko basin mag hinayak ni aday na maunsa na lang ang atong tinggil ani bayot unsa man na pagka inununa butani sa kuan papa kana ang ay imuta nang gibutangan sa kuan ala naara ba tay kuan dani basig madaot niya nga atong kuan Ayaw, lapti na mama.
Basin madaot ng atong Wala. oh, Luto ko na ako. na lutuan na karon. Kuha igawas. Inya na. Na Wala sa gulda ni. pagprito sa isda daw kuan ma daot ka na Ginoo ko bayot. Wasa ko may pagkana di akong giutan kagabi dili unta ko dani mag kuan. Away ko bibid. Kay ginamos man lagi giganahan magudsad kog tan-aw sa naa magud ko'y nakita sa video sa TikTok niya nagluto sa ginamos ba. Nakahuna-una dayon ko nga ay naay ginamos. Ya pagtan-aw ako sa ref kay naay daghan kamatis. Mao to. Naapagani dadto kay daghan man kaayo ang akong gi luto kay bali 30 baya to aday. Giluto man ako tanan. Ako na lang siguro ning dalhon. Akaon ka na ni Papa, dalhon ako nito sa balay. Lamig kay ni siya. Hindi naman ko pwede magkaon dani. Agkaon ka dani? Ikaw na sad magkiang-kiang. Kana ako na siyang gibutangan sa asukal. Tamis-tamis ya pero mo lagi nga daghan ato kakaon ending wa na nagkiang-kiang. Ay mura na tag piang dani day. Mga na dito naglakaw. Ay Ginoo ko bayot. Bitaw murag lain ako mga join dani oh. Wala man sa ko nakuan. Wala man sa ko nabirahan kagabi kay wala na ko nagpabira bayot. Unsa man ang napagkalutoa Ginoo ko. Ala. Tagutan mo. Ayaw na Tara dani yung yes uwi no. Dara sa isang margarin. Agoy Ginoo ko kabali Victorian bagi dani. Mama. Birit. Kay maglakaw sa kakaon ha. Dili na isang margarin na tura isa pikas. Ay, atay man ka ma. Kapit lakaw ma. Ang tugbong baya ko kay naay parcel nga kwaon. Palitin ang litson manok man. Huy bawal na ta magkaon sa litson manok kay na nagkiang-kiang na ko. Kita tambador pa na siya karang kanuhot na. Ha? Mo ba? Ikaligo ko man ni karon. Trabaho pa ko tani hindi trabaho ko. Daghang trabaho kagid lagi. Bantay maglakaw ka. Baingon. Lagi lahi ka ra ba kay kung naay ag tukoy nimo kay ag kuan dayon ka. Mura kag itoy nga kuan. Bantay ka lang gid lagi ay gi ko pag malitson manok kagid lagi. Na kay kaligo sa ko. Pag kuan diha kay ag pan kamahaw na dayon ta. Ayaw nagpalabi kuan. Maligo sa ko guys. A few moments later. Maniud to namin ni Mario kay nagluto ko siya sa utan. Ako gipaluto ang utan kay basig madaot na ni Asia. Niyang gi isubak kuan. Na piniritong isda. Ako mama bugag. Maba. Oh. Sige na. Ayaw lagi ng kutsara lagi papa. Wag mama. Tura luwag ho hagoy. Dili ni ang luwag kay ay kutsara kay para dili ag kagaras na atong gamit. Kampingan ka mga gamit nga dili ma. Sus Ginoo ko. Di ka pakasabot papa. Pinaray mo ma. Bukon pa ng ulo. Insakto na ako Okay ma. Mga una dayon ta guys kay imal ang atong sudan. Kay kagahapon man good. Wa baka ko nabuyag Ginoo kay kagahapon man good. Dito. Ay pagpresa papa. Usga. Kagahapon, hapon na kaayo ang katong dito sa kuan akong gi aris-aris tong kawayan wa baka ko na buyagin no. Ako ra ni ipatan-aw. Karon dili sa nina ako ipakuan pero ugma ako na ni ipatan-aw kung maura gihapon. May bawaan nato ni siya ugma puhon. Kay kana mo kaon ko og ginamos murag dili man ingon siya nga kuan kana ang mag-ingon ani akong bation no. Nakalitan ra ko. Kaya nganong ingon ani akong ipamati kag ginabuntag. Naon sa ka ko papa? Makanto. Ha? Makanto ninyo mukid kanto ga. Mga unta. Kay kagahapon lagi alas 6 na ako na ngit-ngit na jud to na human. Nagilapugan basta to na ako dito ang kuan. Ninyo mukid biya tabi-tabi na si kuya di ka. Ang kahoy na lawan na. Dagang ka alaan man ka. Asa? Ano ka ga? Saan diha? Uga ba
Dia kasi tak ulang. Kalau buat cerita itu Dika. Ato ni may bawaan pohon. Ug unyang gabi di pa siya mawala. Magtudo inom na ko sa tubig. Na nag-inom po ko sa tanglad. Ug di gyapon ni mawala ugma. Iadto ko na ito ilan ni Ilin. Madam Ilin kay para mahibawaan kung unsa kay murag duda sad ko basig na buyagan ko kay kana ang kagabi lagi diha gabi na kaayo nga nang kalkal pa ko sa kuan kana ang kawayan mga unta mga un. Lami ang luto ni Mario. Kaya kung maugmaan pa rin sa basig madaot man ni ang iyahang gulay-gulay dani on. Nga. Iyahang gipirituhan sa kuan. Isda mo gisubak. May dahil sabaw dito. Sabaw sa iro. Bahog. Magtugbong ko karon kay naagi hatag si Madam Angelo. Angelo. Madam Giselo. Ako. Nga. Akong kaon karon kay pagtaon ako sa akong or diyan sa TikTok kay aray balingwan naman. Kinahanglan ako tong atuon. Kay bahim ibalik sa kuan. Sealer. Nga unta. Ano isda nga niya? Isda sa bato na payapon da. Gamay ito. Dapat ini isda. Puno kota. Tadi naman. Dahan pa mga kasudan diha. Napay hotdog da. Napay manok buo. Tignan lang si pusit-pusit. Dagang ko na pusit-pusit ha. Ano ba pusit? Haligi ba? Nga. Ko. Nga kumatahon na niya. Kaya nga sila 100 sa ito nakuha. Ako na trabaho na. Sudah, bulan masih. Dahan sa drama ha. Ito na. Ang ito drama ha. Ang bitag ka. Gubot. Ang magkakahay ma. Be. Gaid. Alam bre. Alright? Mhm. That's alright. Nakaroon sa kakaroon na. Ito dami ko ng tao doon. Isang inom to sa ila. Nainom ko sa manok. Okay. Tingay ka. Nakota na dahil? May ipagwa kay kwarta kay kahubog yapon ka. Wala na. Lagi. Bugwa. Sige na itong dahil. Lagi. Sige na ikan dahil. Kabuloy. Mas maayo. Ito na ikaw, matabaho ng labat ya. Lagi. Sunod law. Ito na ning. Tama ka ma? Di na. Tubig ako ah. Ako na bago kaya ya. Kaan pa ka? Ako na bago kaya ma. Ako alaw rin ito tayo. Hindi ako piolo.
Ako buturan ko tiyan ma. Ha? Buturan ko. Butulan nga nagtiyan. Pistirid. Sa kuan ka na, tanduay ka na. Humag na. Ito rin. Ano? Hangin mo. Kumusta? Alam mo sama dili ba? Ano nama? Ha? Ito dito? Ha? Ito ka? Agato ko. Ito. Ay pagkuan kay nag-ingon ka na ba kang guban ka? Ito. Tapos. Mga gapon. Ay lagi pagtuman lagi. Tulad na. Kay diri kay para matugang sa kaung say gusto nimo dinhi. Dapat Hurot na po na ihaw ang manok. Ay ko pag na Ikuban. uban ta, di pwede nga di ka mag-uban. Gubot kita og di ka mag-uban. Okay. May aplikado daw. Unsa? Pero, lingaang. Igang. Agoy, alin nga ang igang. Ira ko kay kulong tumbaka kay ako tugot ni Malon. Sunod na to natukuhaon. Kaon. Tuman sa pista ilan ni Mama Rosa. Kaya pagtuman. Ay, imura ng paandar ha nga. Kuan. Ba't di na karon? Lagi. Kadlawanan dato ma. Despiras, 20 City pa. Ito. Upatak adlaw dito. Ito. Ito la. Nagapas ako. Gana ba gid ning ay gid lagi pagpasumangya lagi ba? Naguton ko. Ano nga mo? Lain lawas kay wa na sa nakatagay. Ay gid ko pagkuan na. Uban ta, di ka pwede nga di ka mauban. Ito. Upat kita ka adlaw, kay aglahos beta sa jinsan ha. Tungod pa. Tuig. Ay tuig. Pagkaliwas, nagsabot na ba yan ni Jober? Nga pagkaliwas. Alay, pagtuman lagi. Pagtumi sa kuan, sa pista ilan ni Mama Rosa, tapos lahos din sa Jensan. Kaya naamay sakyanan nila ni Jober. Nya, tubil rada yun ang kuan. Bakla na ko may ito. Minsan. Isakat. Ay, lagi pagtuman lagi. Ikuan din na tanan, bahog na tanan sa iro ang kuan ha, kanon ha. Thank you guys sa inyong tanan. I love you all. Bye. Bye-bye sa... Bye.